Ayusa nakakaon na ba mo pabong ang gilitsyon? Di pod matabas-tabas gihimuan nato nagpalabad nga kawayan para mauray tigtuyok. Porting pagkaayos ang plano sa mga singkawng di na mabawog tuyok. Nagpaabot na lang ng mga singkawng daog kanos ang maluto. Asos pagkalamia sa luto sakto ra kayo. Porting pagkadagko ang paa sa pabo. Isaw-saw dahil sa tungsos nga hang. Tokbo na sa singkaw nga puro maglunos. Asos grabe porting pagkaayusa. Pagkalami ang unod sa pabo, lami pag unod sa manok. Di gyud mapingi sa mga singkawng ni porting pagkadagko as pabo. Burot na po mga pabawnan sa mga singkawng. Awan na kapsuntayag lahos. Di napunta, sugdan na nato, birada tarong pabo. May ni, di yun mapingi sa mga singkawng, purting pagkadakuha. Layo ra kayong lawas sa manok ani. Kani may maing tukbon. Nagpapunit na dahil tadag usa ka buhok ni tatay. Hikap-hikap na usa ka singkawng dia, purting kuno pagkadakuha. Kani wani nagkapsuntayag, ibayra na nato lalargo. Dako yung tinukbanay sa mga singkawng ani ron. Sa kato nang itag pabo na, sa kaalan ninyo diri sa kanlimaw taboylan. Wanay daghalang-langay, bat sinata. Giputla na usa ka singkawng daw kawayan para himuon na tong palabad. Aslon matan itong pabo niya himuon na tong palabad para di na ta mabawog tuyok. Pagkahuman og putol sa usa ka singkawng daw kawayan, largo na ta. Mangita na tag sapa. Adto tanipikhan atong lechon nga pabo. Gidaanan nas mga singkaw atong mga materyales. Magpalibon na po ng mga singkaw. Mangita tag dapit ring nga maing katukban na to. Mangita tag tubig ka ng kusog magbulog para makapatuyok ta sa tong palabad nga kawayan. After pila ka oras na tong nilakaw sa libon, nakapag na tadig sapa nga kusog magbulog. Di pod matabas-tabas ang sapa diri porting bagkatinawa. Daog arita diri kay kusog kay magbulog ang sapa. Wanay dagap sundayag gisapsapa din nas usa ka singkaw atong himuong palabad. Samtang naglimpyo ng usa ka singkaw sa tong kawayan, nagmaniho po ng do ka buk singkaw nagpamunit og bato para atong kaslan. Pagkahumag pamunit og bato aghalingan na nas mga singkaw largo. Magtak-ang usa tag paray ni tubig para sa tong pabo para atong ihimulbol ba. Nagmaniho po ng usa ka singkaw nagsapsap para himong palabad. Dira atong gitak-ang ni tubig nagsilaab na hapit na mobukal at akuban usa natong balik. Matik dira gisugdan na naghimulbol sa usa ka singkaw. Di mayano pako palang gadaan porting ng pagkayusa. Isaha kuno be asos di matabas-tabas porting pagkadakuwas lawas. Dira ga simbol po nas mga singkaw nga atong palabad. Syempre mao na magtuyok sa tong lechonon nga pabo. Gihigot na nagtarong sa mga singkaw da para di jud matangtang igtuyok. Mao na siyang palabad nato, mao na ni siya makadagtuyok. Madara man ni siya bulog sa tubig. Pagkahuman natong initog tubig abutangan na tanig uling para ikabaga tak-ang na largo. Dira po na itong mga materyales nga ipaslak sa atong pabo. Giplastaran na atong palabad nga mo'y magtuyok sa atong pabo. Ikautan o sa nagamay sa usa ka singkaw kay masangyan atong palabad. Samtang ikautan pa atong palabad, ipangpaslak natin atong mga materyales sa atong pabo. Ikahuman buyukan na nato ning magic lami. Mao na ni siya magdagtimpla sa ilawom sa atong pabo. Ikahuman buyukan na nato ning mga baho-baho. Awan ni dagang sundayag ato sa nang tuhugon. Daog ready na atong palabad. Ikahuman pamuyukan na tanig agay ang ilawom sa atong pabo para mununot iyang lasa ba. Ato din ang timplahan gamay. Kana daog. Siyempre di gyud na makalimtan ng sili para maghang ba. Butangan dahil sili nga labuyo. Asos portigod pagkaayusan Ikahuman yubyuba na nato asin gamay para magpantay iyang lasa ba. Butangan din nato pagpadangog-dangog sa ilawom. Goods kana daog. Ikahuman paslaka din nato ng mga kugon-kugon. Awan na daghang-langay ipangpaslak ra na diya. Siyempre di po na makalimtan nato ang usa ka kugon. Kana ipangpaslak na diya. Pagkahuman nato pamaslak sa tong kugon ipanghigtan na nadas mga singkaw para kunong di makabuhi di ta mabawog ukod. Gibukusan na po na sa usa ka singkaw das may liog. Kana goods di na makabuhi. Siyempre ikahuman ligo na ita na iyang lawas og sprite para ayos kay iyang panit ba. Pagkahuman awan na daghang sundayag itak-ang layon. Sas. Sas. Purting ayusa. Asos di matabas-tabas, grabe purting pagkaayusa. Amo na siya magtuyok sa tong lechonon nga pabo. Di na mabawog-tuyok ang mga singkaw magpaabot na lang kanos ang maluto. Di mayano mura pug tuyok og kurente. Anatrak ayo iyahang pagtuyok ba. Goods kayo gipangalialihan na nagkahoy sa usa ka singkaw da para makusog kuno ang bulog. Para adto mo tingob ang bulog sa tong palabad ba. Daog may kusog-kusog na ang bulog. Gikuha na nas usa ka singkaw dagpalak sa saging para himuon na tong parapaghid. Kahuman itoslo da sa tong sauce nga parapaghid. Sos okay kayo. Beso way kunog paghid. Sos di matabas-tabas porting pagkaayusa. Di mayano-yanong mga singkaw makasurvive regular libon. Gipulihan na nagpagid-pagid sa usa ka singkaw da para di masunog ang lawas sa tong pabo. Di pod matabas-tabas og lawas ang pabo, mura-mura ra pod og manok, pero purti lang pagkadagko ang mga tulan. Sa mga gustong manukob dia awan na daghang sundayag usa pa inyong giwat. Kay naluto naman atong pinakupsan at tukbon sa mga singkaw kay gipanggusla na. Garabig dagway sa usaw, gutom kayo. Ito sloday sa usaw-usawan. Away gipasaylo mga singkaw gitukob largo. Sa hinaynaw nga pod maglunos. Mutimo-timo usa kuno sila kay gipanggusla na pagayo ilang mga pabawnan. Di pod matabas-tabas atong kalangitan naglain ang tiyan. Taliwanon pero goods ra na. Dira medyo may pupuan atong lechon nga pabo. Di mayano-yano ning tukbonono nato. Porting kadakua. Gipagid-paghiran na nagbalik sa usa ka singkaw na kay ma-action nagpupu atong panit sa atong pabo. Dali ang kandoy di ko Hindi mo kuha niya pa. Magpaabot pa ka? Managhan. Kasi baratuha. Malag gamay ra. Managhan jutay. After pila ka oras og tinuktoyok sa tong palabad ya, hapit na gamay na lagkuang nagpupuan natong lechon nga pabo. Di matabas-tabas puwag yung tanan ihang lawas anat ra kayo og tuyok. Asos panit pa lang gidaan porte ng pagkalamia. Naghuwat na lang nagmaluto dang mga singkaw nga puro maglunos. Wala na matagbag tuyok. Immortal ko. Dili ka nang layo gamay ta no? Ano ta baka gamay.
Automatic giandam na panas usa ka singgaw ni atong para sa usawan. Giwa-hiwa na niya daan atong mga materialis. Aw simple pinupinuhot na atong sili para maganghang yun ba. Porte yun pagkalamias atong tinukbanay ron kumpletong materialis atong sausawan. Pag unay nato na ikahuman atong limonsito, pangpahumot atong sausawan ba. Buyo ka nagpati si kahuman. Aw di po na magpapili atong suka nga tuba diya. Ibuyok diara atong lechon nga pabo naluto na gyud. Di mayoniyano porting pagkaayusa. Asos pagkalamias panit o grabe. Pagkalamian naman gyud ani. Di mayoniyano luto tanan wag gyud mahilaw. Di pod mayoniyano og panit ang pabo baga. Pero goods kayo luto ra kayo siya. Mintas gipagangayan pa nato atong lechon nga pabo. Agi sabihan po naghawb og hukaran sa usa ka singgawng nato. Ipang plaster daig kahuman. Kada goods ibutang natong kaldero da para sayan aning sausawan. Okay kada daog. Wala da kalang-langay hukaron na pud atong bahaw nga sinaksakan og kamote. Iyabo na da largo. Asos pagkalamian gyud sa atong sinaksakan ani ron ipare sa atong lechon nga pabo. Wala da kam sundayag haono na tani atong lechon nga pabo. Gibayungan na nas duha ka singgawng ni largo. Aw syempre plaster na tani sa atong tukbananan. Okay daog wala ni tang gipangkuslan na pagayong mga singgawng. Sakto ra kay pagkaluto. Aw wala da kam sundayag tukbon sa namon gipanggutom na pagayong mga singgawng. Gusla na kuno kayo. Hala habhab. Hey, habhab. Grabe oh, grabe pagkamian. Pabo. Kao mo pabo. Grabe. Grabe na to ay. Ito yung tatay. Kung nila tagtangay, grabe yung gula na yun. Buta lang siguro ya. Tapos na. Sakot. Ano? Ikaw? Sa ginoon. Oh. Nagbaligya pa. Mami. Tulog yun. Ayaw sa pabo. Para siya sinasakal. Lampo eh. Hakot yung patansi. Kaya hakot nilo. Lupa juga siya. Lupa pa. Pihaw. Saw dia. Pero ito yung anak yun. Dapat to. Ano ba? Grabe. Sige na. Sinaw mo ito mo. Makananap daw ito. Doon lang namin ba? Nagpalit. Naglutom ito yung pangunan dyan ito kuwan. Naglutom pa mga yung dito sikad. Ng ato ng carbon. Sa pagpangat. Ano lang mo ting? Ate mo ko. Ayaw niya tawaan. Gino mo lagi dito lagi. Kabanta na. Ayaw, straight through ka ba? Yo, sabi yung panin ito. Paano ko? Oh! Wait, wait. Tapos niyo! Ako, ara! Sulpot ko ano? Ay ba ng comment nga. Kasi ito bang kami na ba ako ka? Kulit ko ng taon. Di ba malaking pa kagitan man? Sani ah? Huwag yung hilaw eh. Huwag ipaksiyon no. Saan naman oy? Ay, saan nating? Fokus sa gol. Samsam no. Mahal. Naman mo? Wow. Wow. Masarap. Manasal. Lutong na lutong ba?
Kulit lo. Ayo. Pwede mo sa lang. Gahe man. Lihat Ba? cakap sedang lu belum? Timpla ba? Punya panitan ba? Aduh, Mahamboy gamay. boleh hilang Anak yung luto. Tutuyo ba? Kulente. Uwan na. Tayo nun. Dagom. Siloon. Este kadugan ng Panito. Tani. Terus. Makulge. Lutong na lutong ang paano? Terus lah. Hab-habong na yun. Dami. Kata sa barangay, itong Maipit ato. Naman mas mama to. Luto mo lang ba? Patay mudak. Eh ah. Nah, ono bitaw tadi? pagkama ko. Episode. Desakan begitu. Anatong gani. Salad. Ciwit mo hanggaw. Duduk. Di naman yung gagmay kuliha daw. Ilam ko sih. Ilaw. Ilaw mo na. May kang ilaw. Dito best Ito kayo ko? Ito ka. Baboy. Paano ba? Baboy. Uy, bilang. Nahanap lagi. Gamit ko niluto di kulinte. Ilaw mo na do. Asos, grabe makadagtokom sa mga singgawong sa lechon pabo. Nagdilumbaan ay raglongi sa paa. Di matabas-tabas, purting pagkasakto haras luto. Wanay dagang pasundayag, mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Triblig Lorf, kang Sky Tiger Marazi, kang Kunyang Dito, kang Eitnik Sohilasor, kang Gina Andrake Piñas, kang Tahara Vasquez, kang Jerbs de la Concepcion, kang Cherry Taboco, kang Jimuel Pais Boo, kang Branzuela George, kang Carmelita Alferez, kang J. Alfred Duran, kang Jeff Fernandantes, kang Bongtod Tavines, kang Ireneo Wenceslao, o kang Ramna Jamang. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload at doon to kag first 15 comments sa atong shoutout. Ari lang ta ko to mga singgaw, i-share og i-like ng video para mas daghang patang matukob.